Kini itong latest weather update, Monday, August 2, 2021. Ang habagat or southwest monsoon ang padayong nakaapekto sa tibuok sa nasod. Samtang natin mga gimonitor na weather disturbances sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo or tropical depression na gilayon sa 2,195 kilometro sa may silangan, amihan ng silangan ng extreme northern Luzon o ang low pressure area na gilayon sa 825 kilometro sa may amihan ng silangan ng extreme northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan, kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.